Asan sa Ozamis may pahigayon sa first SPTA medical mission sa Ozamis City Central School. Giadto ni Bernal Texon ang balita niyang report. Uyon sa tumong sa Asinso Ozamis Administration nga maatiman ang maayong panlawas sa mga residente sa Dakbayan, gipahigayon adlong Biyernes, Hulyo 25 ang unang School Parent Teacher Association kun SPTA Medical Mission sa Ozamis City Central School Gymnasium nga naghatag sa libreng medikal kapag atiman sa panglawas sa mga estudyante, ginikanan o mga magtutudlo sa nahisgutan nga tulunghaan. Ang maong medical mission gisugdan alauna ang takna sa kapunon hangtod sa alas 4 sa hapon nga naglangkob sa libreng medical ug dental check-up ang paghatag sa libreng tambal ug mga bitamina. Nanguna sa misyon ang mga SPTA officers nga gipanguluhan ni SPTA President Arnold H. Lapot uban ang hugot nga suporta sa Asinso Ozamis Administration ubos usab sa pagdumala ni Mayor Sam Norman Fuentes ug pakigtambayayong sa City Health Office nga gipanguluhan ni Dr. Maria Florilin Irugirog, DepEd Ozamis Division ug uban pang mga kaubang mga ahensya. Kaniya mo ang ginahimo karon isip ko ni kanang tabang sa mga ginikanan ug mga kabataan nga dili gyud makahigayon pag adto sa City Health or mga sa diha nga hospital. Gihimo na mo ni free medical mission kay para sa kaayuhan sa mga ginikanan ug sa mga kabataan nato, especially sa mga kabataan. Gisundan kini ni SPTA Vice President Franklin Julin din iyang gisaysay ang mga klase sa bitamina ug tambal kakasagaran gikinahanglan sa mga kabataan unan. Ang kasagara mo gud nga ginakuan sa mga bata mo gud is kanang mga vitamins gud siya. Number 1 gud kanang labi na kanang pangpataas sila, pang daily nila nga kadadlaw kinahanglan gud mga bata og mga vitamins. O nang kuan aside sa vitamins po damo ng mga tambal sa ubo, hilanat, sipon. So daagi po tay mga tambal ana daghan nga panghatag. Ipadayag usab ni OCCS School Principal Eugene Bukog ang kaayuhan nga dala sa maong kalihukan nga nakatabang sa pagpukaw sa kahibalo sa kahimtang sa panglawas dili lang sa mga kabataan apan apil usab ang mga magtutudlo. Ang maayong epekto ani is aduna kitay kuano mga teachers nga na-check up sa mga doktor, dayon naapod sila yung mga gihatag nga mga vitamins para sa atong mga bata. So tingali mas maayo ning gihimo nato kay aron pod malikaya nato ang kanang mga malnutrition sa mga bata kay mohatag man pod sila mga tambag para sa unsaon nga mahimong himsog ang mga kabataan. Na yung mga teachers nga ning, sir, taasan na ba din akong sugar? So mao na so nga time nga magkuha na ta, maggamay lang ang intake nato sa sugar. So na yung mga kuan ba na refleksyon nga nakuha para sa mga teachers. Gipasalamatan usab ni City Health Officer Dr. Maria Florilin Irugirog si Mayor Sam tungod sa pagtugot niini nga mapahigayon ang medical mission usa ka maayong inisyatiba nga naghatag dakong bili sa kahimsog sa panglawas. Apil usab ang pagpasalamat ngadto sa mga medical ug dental practitioners, mga sponsors ug ang aktibong partisipasyon sa SPTA officers nga dakong tabang sa kalampusan sa maong kalihukan. Magpasalamat yun ta ni Mayor nga gitugutan ang kaninga association nga makakuan sa ilang project ilahan maning project nga maka-provide og free dental and medical services especially sa mga sa school parent and teachers nga naa dinhi sa eskwelahan. Maayo ni siya nga project kay kanang nagpahalaga sa ilahang kanang sa ilang health ba. Salamat pug ko sa uban nga mga medical practitioner, dental practitioners nga ni-provide og kanang serbisyo nga libre. Kay dili may wala man pud tay bayad. Also sa ato ang mga other sponsors sa mga nga nag-provide og tambal. So pasalamat pud mi kay dili man pud makumpleto ang serbisyo og walay tambal. And then lastly ang kaning ato ang mga kaning nangmulo sa ilahang project ang mga officers sa Student Parent Teachers Association nga sila gyud nakahuna-hunaan ni nga activity. Ang kanunay Asinso Ozamis Administration padayong nanguna sa mga inisyatiba nga makahatag og tinuod nga kaayuhan sa katawhan sama sa unang SPTA Medical Mission nga nagtutok sa kahimsog sa mga residente sa Dakbayan alang sa pag-asinso sa katawhan. Alang sa Ozamis Today, ako si Bernal Texon. Salamat Bernal.